Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makaubanato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat, Sarah. Planong magduso ang usa ka opisyal sa Davao del Norte og Provincial Board Resolution aron pasakahan og kaso ang mga petitioner nga nag-file og Writ of Kalikasan batok Samal Island-Davao City Connector Bridge. Ato'y balik si Jandy Esteban. Sa pakiginabi sa GMA Regional TV1 Mindanao kang board member ug kanhi Samal Island Mayor Aldavid Uy, iyang giingon nga plano niya mupasang-at og board resolution nga moauhag sa Davao del Norte Provincial Government nga kasuhan ang mga petitioner nga nag-file og Writ of Kalikasan batok sa Samal Island-Davao City Connector Bridge. A part also of the whereas is urging other affected constituents na maghimo og signature campaign address to the Honorable Supreme Court na ipakita namo, especially ang Samal kay kami man yun ang pinaka-affected ani, kung unsa ka importante ang tulay sa progress of Samal. Sumala ni Uy, ginalantaw nila ang pag-file og economic sabotage. Right now we're looking at economic sabotage kasi very dako ang impact ani in terms of general livelihood. Dili appeal na diha ang peace and order, ang health, ang tanana. Tubag sa usa sa mga petitioner nga si Attorney Mark Peñalver, ang Executive Director sa Interfacing Development Interventions for Sustainability, nga katungod matud pa ni Uy nga mo-file og resolusyon o gilahan na lang daw kining tubagon sa proper venue. Kahinumduman nga nag-issue og Writ of Kalikasan ng Korte Suprema human nag-file og petisyon ang mga environmental group sanglit makaraot matud pa sa kinaiyahan ng konstruksyon sa tulay. Miingon sab kini nga dili sila supak sa pagtukod sa proyekto. Apan ang wala mauyuni mao ang alignment kay daghan daw mga daot nga coral reefs. Hinuon, nagparayon gihapon ang konstruksyon sa tulay nga anaa pa sa 38% ang completion taliwala sa pag-issue sa Writ of Kalikasan. Sanglit gipadubag pa ang mga respondent sa kaso nga mao ang DENR, DPWH ug ang Chinese contractor. Ang pag-issue og temporary environmental protection order, ang Court of Appeals ang modesisyon. The properties na affected dili man protected area, commercial man. We are hoping and praying na the will of the majority will prevail. Jandy Esteban, One Mindanao.